kining kapista ni San Pedro ug San Pablo. Duha gid kini sila, kini sila ang gipili sa Dios nga mangulo sa atong simbahan. Kining timaan nga atong simbahan gikan gayud kanila. Nagitawag atong simbahan og apostolic, gikan man gyud sa mga apostol. Bisan tuod dihay mga problema sa unang mga panahon sa early years ng Christianity, pero nagpadayon kining maong pagtuo o pagkayusa sa simbahan kay gisaad ni Kristo nga walay makagun-ob niini. Bisan pa sa mga sayop nga nahimo sa mga leader sa simbahan, nagpadayon gihapon kini hangtod karon. O muni ato ang ipanginaot ang magpadayon na kining pang nagiusa sa simbahan ug wala na untay mga kagubot nga mahitabo, mga pagkontra sa atong Santo Papa. Kay kaniadto maggubot man kini, at least atong panahon karon nakita nato ang pagnaghiusa sa mga kawispuhan. Muna nga dunay mga gihimo nga panagtagbo sa mga leaders nato sa laing lugar. Aron gayud may sigutan kung usa gyud mga problema sa atong simbahan. Labi na sa daghang isyu nga angay sulbaron sa atong Santo Papa, sa Vatican, sa atong mga kawispuhan. Malantaw ang tanila kung unsa gayud ang mga maayong butang nga angay himuon, nga dili makahatag og problema, dugang pang mga problema sa atong simbahan. So si Pedro gayud kining gipili sa Dios. Timaan nini mao ang iyang sakto gayud nga tubag. Niyan ang iyang tubag, timaan nga siya ang gipili sa Dios nga mangulo sa mga tinun-an ni Kristo. Pero wa kini magpasabot nga dili na siya masayop, o dili sa masayop ang atong simbahan. Kaya sa istorya sa atong simbahan, may mga tao nga i-excommunicate, o sana nanini si Galileo nga tungod kinag-ingon siya nga ang kalibutan ang nagtuyok sa adlaw, diling adlaw ang mituyok sa kalibutan. Ug mao kini ang kamatuoran. So sige ingon dinhi sa atong nabati karon sa ebanghelyo, roon sa gitugot sa simbahan, tugot usab kini sa kahitasan, ang dili itugot, dili usab itugot didto. Mga base na og wala may mutang ang kalag ni Galileo, mao kini nga gibakwi ni John Paul, Saint John Paul, ang rekreasyon ni adto sa simbahan nga excommunicated si Galileo. Kay nasayop man gyud ang simbahan. Okay, wala pa may science nga eksakto ni adtong una. Observation lang. Mura magyud ang adlaw ang mituyok sa kalibutan. Pero nining maong sayop, kinahanglan i-correct sa simbahan, kaya para mahimutang sa kalinaw ang kalag ni Galileo. Ug mao kana karon nga ang simbahan hinay-hinay ra gayud sa iyang mga desisyon, dili diha dayon bisan sa mga isyu karon, nga wala pa maghimo og deklarasyon ang simbahan, kini gitun-an pag-ayo aron dili masayop og walay mga tao nga masakit tungod sa sayop nga mga desisyon. Unta mausab kana ang himuon bisan dinhi sa lokal natong mga sitwasyon, lokal nga simbahan, nga una-unaon pag-ayo kung sakto ba ang mga desisyon, kung kini nakahimo ba o kaayuhan sa katawhan, dili ba kini makadaot. O bisan sa atong gobyerno, sa mga leaders sa atong gobyerno, sa atong presidente, nga
una-unahon usa pag-ayo ang mga balaod nga himuon para sa katawhan, labi na sa atong nasod, kung kini ba makaayo ba o dili ba makadaot sa katawhan sa mga Pilipinhon, no? Kaya ang atong tumong mauman ang kaayuhan sa mga tao. Paghatag o kinabuhi o dili pagdaot sa kinabuhi, no? Mao nga kung si San Pablo o si San Pedro aggressive sa iyang kinabuhi, siyempre siya ang pinaka dako o pinaka-kusgan sa ilang grupo, pinaka may edad, o mo ni nga diha kaniya ang mga hiyas nga sa usa ka leader, pero kung agresibo si San Pedro, mas agresibo si San Pablo, kay sa iyang nahimo batok sa mga Kristiyano, iyang gihalad ang the rest sa iyang kinabuhi sa paghalad sa pagsilbi gayod sa Ginoo. Wala siya pamilya, imo niya iyang gihalad ang iyang kinabuhi gayod, no? At si Pablo nagkahimo siya kadaot sa mga Kristiyanos, no? Mo siguro nga naa sa iyang dugo gayod nga kung unsa iyang gituuhan mao nagyud kana, mga gibag-o siya sa Ginoo o gihimong apostol para sa mga dili Hudiyo. Kanato mga hintil, mga converts, ano usab kita makaambit sa himaya sa Dios, no? Kaya ang tingwa sa Dios mao manggayod ang kaluwasan sa tao. Mao nga nipili siya og mga tao hangtod karon nga maoy mamuno sa iyang simbahan, kay kita simbahan man ni Kristo. So bisan unsa pa ang mga pagdaot, dili unta kita maapektuhan, kay nagtuo kita, di sa atong pagtuo pinili man kita sa Dios. Ug mo ni atong tuuhan nga bisan pa sa mga panghitabo o sa pay mga panghitabo sa sunod nga mga panahon, ang Dios nagpadayon sa pag-amuma kanato.